Mag-ampo no? Yes, Father God, kanunay kami mga duol sa trono sa grasya. Welcome to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat, Lord. Gidangat kami ng safety, Father God. Salamat sa pagtabon sa imong miling dugo, Lord. Salamat sa libuhan ka anghel nagbalantay sa matag-usa namo, Father God. Salamat, Lord, sa you're the best teacher, guider, and enabler, Father God. Salamat sa paggamit sa kong baba. Ikaw na sa magministeryo sa tibuok katawhan, Father God. Kay ikaw ang Diyos nga among galagaran, nga gamahanan, Father God. Salamat, Lord, sa anointing nga gi-impart nimo sa imong alagad, Father God. Evil spirit, demon spirit, the windy spirit, incanto spirit, in the mighty name of Jesus, go back to the Hades. In Jesus' name, amen. O, manganta mi, no? Sige, manganta sa mi, sir. Magdaig mi sa mong buhi nga Diyos. Magdaig mi, balag among tingog nga. Sada. May buntag sa tanan, mga igsoon. Hallelujah. Diyos maayo, iya kitang giatiman, wala tayo pasani, pasanahon sa atong kalistan. Mausaban ang imong higala, mausaban ang imong hiniguma, mausaban ang imong gilikanan, anak ng Diyos, walay pagkausap. Hallelujah. Sa singit, singit, singit o hallelujah. Sayaw, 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 yes, Jesus. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Kaya Diyos, walay pagkausap. Hallelujah. Ang atong Diyos maayo, iya kitang giatiman, wala tayo pasabi, panahon sa atong kanahugan. Yes, hallelujah. Mga hangnaw man ang kalangitan, mga patag man ang kabukiran, mausaban ito kalibutan, ang atong Diyos walay pagkausap. Singit, singit, singit o hallelujah. Sayaw, sayaw, sayaw siya. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Kay Diyos walay pagkausap. Jesus. Lord. Hallelujah. Sa singit yun, no? Sa kalipay. Ang atong Diyos maayo. Singit, singit, singit o hallelujah. Sayaw, sayaw, sayaw siya. Hallelujah. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos walay pagkausap. Ang Ang atong Diyos walay pagkausap. Ang atong Diyos walay pagkausap. Hallelujah, Jesus. Walay pag-usab. So, may buntag sa tanan, no? May buntag sa tanan, no? O i-greet din namo ni among Pastor Kaslam, o uban sa iyang asawa, sa iyang mga anak, nga mga gwapo, o mga gwapa, o sa tanan sa The Word of God, Spirit and Life. Ako i-greet ang tanan, o labi sa among silingan,
tanan nga naminaw karon og sa Bohol og naminaw sa kuan sa RPN karon kadlawon kay sa pulong man gid ni sa Ginoo nga atong kuan atong ipadayag og dirita no sa 1 Corinto 13:13 og karon magapabilin kining tutulo ang pagtuo, ang paglaom og ang gugma apan ang labing dako niini mao ang gugma o gugma gid mga igsuon kay ngano mo may giingon sa pulong sa Dios magpabilin gid ang atong yung kinabuhi ang gugma gid ba sag para sa among silingan namo nga gidaot mi nga tumutumuan mi ako kunong bana nang lili kuno sa tiguang nga di siya maigsuon no tiguang na 60 na igipatubang mi sa kuan kay siya pay nanumbong siya pay nagtumutumo sa amo kay amo mga silingan maigsuon para ani mga igsuon di gid batukan ang dautan mga igsuon kay naamang gid ta sa naatag ako anong ta sa demonyo mga igsuon ba ang naata sa pangalagad sa Ginoo sila ang mutarget sa tuwa para aning gipanabi mi nga kanang mabayan nag-worship sa Ginoo pero demonyo man di ay pero di nato sila batukan kasi giindikan man sila sa demonyo kami pag gisumbong maigsuon giatubang namin gabi na kung daig sa Ginoo maigsuon nakaing ko Lord wala ba mi nanguan sa iya Lord kami pa nitabang Lord kay kung ano ang maigsuon among gipalit ang iyang pwesto na squatter man na maigsuon kay aron kuan ka na ngay masagtabang sa amo nga kay luoy lagi ka maigsuon muning walay Ginoo maigsuon ba kalapait ang agi mo pay tabangan ikaw pay unayon. Amen kay kuan. Kay nakaingon man ko maigsuon amo gipay nilog ko na ng pisto panabi sa nabi witness nga pagkural na mo ana nakuan amo gindi kuan nga kani dili tama nang o ana sa oo buutan gid kaday gabing panalangin kay nakatabang kada ko dako kay kog problema di amo sa gikuan natingan nga gipanabi namin sa mga tao nga mangilog og giyuta na sa squatter pa na wa para babid ni atubang sa kaning among kapulungan ba kuan ra mo witness ra nagikasab-anon ni kay kuan man kanang wa si mi nangatubang sa among kapulungan pero ako ging nakaingon ko maigsuon labanan gid ta nga righteous mga igsuon kay Amen. ako maging giampo maigsuon nga ikaw dili ka kuan ang imong magawas gid ang istorya nga tinuod kay grabe sa magtumutumo ako kunong bana nakagusto sa iyaha na ako kun hala oy wa naman ay way buot nga mga di na to batukan ba kay injeksyonan sa demonyo kay puti lagi sa akong lagom ingko na nakatawag yung akong anak nakapaminong so mo grabe siya magtumutumo kay giatubang yung maigsuon pero gilabanan sa wa naman ay unod na mga istorya nang dako na bisag edad sa 60 kapin magsitinta ikaw pa'y gitabangan na kami nanoy gilabanan maigsoon grabe gid ang Ginoo kay power gid ay kay kita nga magsalig ta sa Ginoo nga wa ta naghinog dautan imbes kita pa'y nakatabang noon kita pa'y hinuong dautan ang tanan mo kanang naa sa among purok president namo nakaingon nga ang gikuan nga nanang ang imong pangisip giignan naman siya nga ang iyang pangisip ayo pagkuan og dautan nga pangisip kay dili na maayo ang imo kay kaguliyan ang iya ba matumuon siya kay ako masing giignan ng igsuon nga nang pwede bi kapetisyonan kadaghan kay kag kontra kay kana mo siya naanad niya sa una nga manglait og mga silingan ba pero di ginato batukan may igsoon gugma man gyud pero lami bigay may igsoon isinggit nang ikaw pa gitabangan lami ka naon bas ako nauna bitaw nga ako iso pero kita may magialamon naaman ta sa Ginoo gud na makaingon ta nga Lord tabangi kuno sa akong pagsulti nga dili magpasulabi sa baba kay lami kay isinggit may igsoon ikaw pa'y nakatabang ikaw pa'y hinang dautan lami gid kay burak ba nga huy ikaw tigwa nga kalami gid kay na pero di man kita kasulti kay ngano nando nagdiog nga sayop na anak Ingko Lord, salamat gid Lord kay kita may nagilamon sa pulong, kita may nakasabot sa iyaha nga siya gidihugan sa demonyo. O kita kalmal ingko nang ikaw nang paghinulsol. Ako lang isulti may igsoon nga nang paghinulsol nang katiguang ka na ba ng pangalagad sa Ginoo nang ayaw palabig tumutumo nang kay na dili bigi na maayo. Wala kong tumutumo nagipasagda na lang namo pero giignan gid siya mga igsoon sa among kapulungan nga kabalo gid ang kuan nga dili midagag kontra siya gid kadaghan sige atubang sing atubang. Pero kita gi makasabot sa tao nga makamatunoon sa ato kay kita may maghilamon kita may gabasa sa word ug ato gi kinabuhi may igsuon no. Amen. Og dirita sa 1 Corinto 13:1 kun ako magpanultig mga dila sa mga tao ug sa mga manulunda apan walay gugma ako usa lamang kamasaba nga agong sa piyang-piyang ug nagatingting o kita di ay nga
magialamon na panulti ta sa pulong sa Dios na kanang pataka ta og sulti bitaw nga lugar na ata sa kaulit ato dai una-una sa makadaghan may igsoon sa atong ikuan dita lugar gidaotan nila di sad nato sila dauton kay mura man sa tagpiyang-piyang masama ta sa ilang rug piyang-piyang kasaba ba nga nandaot sila ato sang daoton ayaw ato silang iblis muday gusto sa Ginoo nga mapaubsanon ta sama ta sa bata muday gusto nakaingon ko nga grabe gid ang word sa Ginoo kay ug malandong gid ka dihugan gid ka ba sa unsa ang maayo gid kay kita may magilamon sa pulong ug dita sa 1 Korinto 13:2 ug kun ako may mga gahom sa paghimo propesiya ug makasabot sa tanang mga tinago ug tanang kahibalo ug kun ako makabaton sa hingpit nga pagtuo nga tungod ni ana arang kong mabalhin ang mga bukid apan walay gugma ako walay kapuslanan o agi kapuslanan mga igsuon nagusip-usip ta sa Ginoo ang uban tumba-tumba pa diha nag-speaking tongue pero wa may gugma mga igsuon wa kay puy kapuslanan kay ang gisulti ani sa pulong gugma man gyud na pag uli may nimong worship la grabing daig kay grabe daig di mo sa Ginoo pag uli imong baba nangyawa gyapon hawa gyapon pulos naggrabe mo kag kaning tiyang-tiyang ba nga pataka na lang kag istorya ato giunaw naon maigsuon nga kita nangalagad sa Ginoo mo gid atong ikuan nga atong daghan nato atong sabton ay ato gyung kuanon ba nga Lord kuan gid Lord ikaw gid magaguide namo kay nako Lord kay naagid ang demonyo naglibot-libot mga igsuon nga aron ka ulit kag maayo mga igsuon ug ato gid pangay sa Ginoo Lord sa luag gid ko Lord kanang nakas ka ulit mga igsuon ba kay sayang para na Domingo daig-daig na to sa Ginoo pag ulit sa unsa na lang atong kuan kanang sa unsa na atong isulti ba nga mangilad di gid maayo mga igsuon no murutag kaning kuan kanang plaka nga pabalik-balik Amen. og dirita sa Mateo 7:21 dili ang tanang magaingon kanako makasulod sa gingharian sa langit kundili ang magatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit o nagingon gid ang Ginoo mga igsuon nga dili ang tanan makasulod sa gingharian sa Dios nga ang katong nagatuman ra gid mga igsuon sa iyang kabubuton kay mahimuot man gid siya mga igsuon kay daghan biya mga magtutuo mga igsuon nga wala nagatuman gainom ra gyapon na nga naaman sa Bible nga muinom lang tagamay kay tambal sa kuto-kuto na di mo na pwede muinom ka og kaning bino kuan man to ila sa una grapes nagihimo sa Ginoo dili man na kaning inom na makahubog na daghang may kistunan patigay pa rin sa akong bana mga igsoon mingon makaana ang balay musulti ako gapanginaw lang gid sa tambagan sa damo nga ay dili man kana mga iratag pasaylo sa Ginoo god kay napabitas kalibutan hala dili man na mao in taon tinuyuan naman nimo unsay gisulti sa pulong sa Dios tumano na to kay ingon ang Ginoo nga dili ang tanan makasud sa gingharian sa langit ang nagatuman ra gyud sa iyang kabubuton muoy ang iyang giingon aning pulong ug dili tanon sa 22 sa Mateo 7:22 daghan niya ang nagaingon kanako ni adtong adlaw Ginoo Ginoo dili ba na naghimo man kamig mga propesya tungod sa imong ngalan nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan o kanang mga kuan kanang manambalay bitaw nga natay sakit ang moingon ng manambalay kanang budagan das manambalay mga igsuon nga moingon den ta nga moingon ng manambalay nga gikuan ka gidaot ka nganong dili man ta mudagan sa Ginoo mga igsuon nga naa may Dios nga gamahanan na munay giingon may igsuon nga wala siya nakaila sa tao nagpagula sila mga yawa gigamit na ang ngalan sa Dios na daghan kay imahen may igsuon tututuan pa ka may igsuon kay may barang na wa may ka alibyo mga igsuon kay kuan man kanang nganong di man tayo musangig sa Ginoo nga na may pangulo sa iglesia mga igsuon dito ta mudagan sa pangulo sa iglesia dili ta mudagan sa manambalay kay adami naami kanang kaigsuonan nga kabats na no maigsuon ba nga nag-eskwela sa The Word of God Spirit and Life na advanced Bible course nga imbis na kabalo na siya sa pulong nga
na kabalo na bigita sa pulong sa Dios kay nabi advanced Bible course para si among kaigsuunan nga kuan siya kanang dialysis na pag human na mo graduate hala kulang yapon siya wag yapon siya pag ignon man sa silingan kuno nga kuan kanang atus manambalay na kulang yapon kapag salig sa Ginoo mga igsuon kay mo adto tas manambalay naaman ang pangulo sa iglesia mga igsuon siya atong tawgon mga igsuon. Kaya naglakat di ang Pangulo sa iglesia, maglakat yun, pagkabalaan kay gamhanan mo ampo. Kaya wala ka ang mga pastor sad nga wa naglakat, kapastoron ang uban, wa naglakat, ang imong mga tinunan, mga wakwak, nga way mga kuan ba, kay ngano, di man ta musalig sa Diyos. Musalig gid ta sa Diyos. Ug atong tawgon ang Pangulo sa iglesia. Munang giingon mga igsuon, nagdaghan ang nag-ingon kaniya nga dili daghan na mga milagro ba kanang mga nagkanang manambalay di gina makasud sa gingan kamo mga manambalay hulong na kamo nga gigamit niyo ang ngalan sa Ginoo kay dili mo na maayo ang inyong gibot daghan kay mo mga imahe na pay tutututon ninyo na bakak mana no dirita sa 23 no ug unya maingon ako kanila wala ko gayud kamo kaila pahawa ka nako kamong mamumuhat og dautan o mamumuhat og dautan tambal-tambal nga walay alibyo mga igsuon sa demonyo man na mga salamangkiro mga unsa di manambalay dili kita mutuo nga anaa na ta sa kabalo na tas kaluwasan na mutuo gyapon ta sa ilaha moingon ang silingan nga ala gidaot ngay ka kay grabe mang sakit na gidaot nga nang moadto man ka gidaot nga namay Ginoo moadto kas pangulo sa iglesia muna atong ikadagan ginato ikuan sa tong pangisip ba og naminaw kay mo karon ayaw gyud dagan og Kristohanon kadagan mo sa pangulo sa iglesia kanang naglakat og pagkabalaan hawa mo sa nakabalo mo nga Kristohanon na mo nga ang pastor kulang sa pagtuo sa sakit kay hilir ang Ginoo the same today yesterday and tomorrow and forever mo ginatong itisok sa atong pangisip gamahanan ang Dios busa kamo mga pastor maglakat gid kamo nga balaan kay aron gamahanan kamo mangampo ug dirita sa Roma 5:5 no ug ang paglaom dili mo pahigawad kadato kay ang gugma sa Dios gikahuwad mao nganhi sa atong mga kasing-kasing pinaagi kang Kristo nga Dios ang atong manluluwas no o gikahuwad na biya sa atong Dios sa atong kasing-kasing di ang Dios nagpuyo kanato mga igsuon mugid atong ikuan mga igsuon ang Dios gamhanan mga igsuon nagpuyo sa atong kasing-kasing nga dili kita mudagan gid sa doktor mga igsuon kay gamahanan gid siya mga igsuon wa nagilain ng atong ang Dios maayo mga igsuon iyatang giatiman mga igsuon wala nagid niya pasagde siya nagid wa nagilain atong saligan og siya nagyod sa mga sakit na COVID dili kita mahadlok ako maadto ko og kaning kugon dili gid ko mahadlok sikit ba sikit-sikit pa po kami dili gid kami mahadlok sa the word of God spirit and life kay grabe kagamanan Ginoo nagpuyo kanato the creator of the universe nagpuyo sa atong kasing-kasing na timple bita sa Ginoo natay sakit wala gid ta kitay sakit ang nakahibalo ani busa kamo mga pastor musulti mo sa ang Dios maayo na nagpuyo ang Dios sa to timblot ang dagan ng pastor nga madlokon sa sakit na kami dili gid ni mahadlok sa sakit COVID na muna giingon sisiura kaayo kay ang Dios nagpuyo kanato dili gid ta mahadlok na COVID-19 naman na variant naman nga dito sa UK daghan kay nangamatay sa kuan sa India nga kuan variant lagi 24 ka oras dili na kuan namatay kuno kay mas dabaw pa sa COVID-19 na kami di man gid mi mahadlok sa moabot pa na mas bay gid nang moabot di regali kay ngano mahibaw-an man og naglakat gid ka pagkabalaan dara na to mahibaw-an mga igsuon kay ngano ang gusto sa Dios mutumon ta sa iyang kabubuton mga igsuon no kay gamahanan di ang Dios musalig gid ta kaniya dili gid ta magduduwa sa Ginoo kay moadto kag doktor mahurot gid ang imong kwarta mga igsuon adto ka sa pangulo sa iglesia kay naamang gyud mga igsuon sa pulong mga igsuon nga ang pangulo sa iglesia maglakat gyud pagkabalaan kay daghan Kristohanon karon nga
Kristiyanon lagi po di makadagan nga. Sister, ato lang nang iampo, sister. Didagad, doktora. Pastor, tabangi po ko pag-ampo. Tuwa na ka sa ospital. Gikawatan pa kas panalangin nimo. Why? Buot ng mga pastor nga wa ni salig sa Ginoo. Musalig gid kamo mga pastor. Hoy, gising mga pastor. Daghan kay mga bunageng, nga bunkageng. Nga dili musalig sa Ginoo. Mo ginaitisok sa inyong ulo. Paminaw kamo sa the word of God, spirit and life sa magwawali kay eskwela mo mga pastor, kay kulang kamo sa kahibalo. Unsa man na inyong gikuan gibasa nga the same ang Ginoo nga mananambal. Kita tanan mga bunagin dili ta mahadlok sa mga sakit. Sag unsa pay mga kanser diha. Sisiyor na. Kay mo salig man tas Ginoo dili gid kita mahadlok mga igsuon no, mo ginaatong ibalik-balik gamahanan ang Dios, gamahanan. Mo gid atong saligan mga igsuon, wala nagyoy lain mga igsuon. Kay mudagan tag doktor, mudagan tag silingan tambagan, hala dagan dito sa doktor kay kuan, grabe na imong sakit. Musamot kay naman may silingan nga among gisangyawan mga igsuon, baptis ya mga igsuon ha, among gisangyawan, duwa gid mi nagsangyaw mga igsuon nga kunang gamahanan bang Ginoo ng eskwela ka sa the word of God, spirit and life. Hana ka insang abon agi naman ko daghan ka sa pasangil namatay dialysis pa napay tubig sa baga kay ni eskwela pa sa the word of God, spirit and life na mama agatugin ko ang mga laya gito maigsuon kay musalig magkas Ginoo kay dako kay pagsalig ang kuan ang the word of God, spirit and life. Amo pastor nagkinabuhi sad nga balaan. Mo ginang ato itisok sa atong mga pangisip nga ang tanan pastor magkinabuhi balaan kay parang tanan pangulo sa iglesia makadagan sa pastor dili ka pastoron. Og diri no sa Hagay 2:8. Ang salapi ako man ug ang bulawan ako usab magaingon si Jehova sa mga panon o ihagi mga salapi mga igsuon o kita ato ging unahon ang Ginoo mga igsuon mo gingin sikipes kay ngano ug ato siyang inahon mga birtik ang mga panalangin mga igsuhayahay gyud mga igsuon ug ato siyang unahon mga igsuon kay matinga ka mga igsuon sama sa uban mga igsuon nga kanang matingala ka ibaligya ra sa imo mga igsuon ba nga ibaligya ang yuta mga igsuon ibaligya ra nga barato mga igsuon titulado pag mga igsuon kay ang Dios maayo gid medyo og siya gid ang nagkuan bitaw nga kaning siya gid nagkuan nga ug unahon din nato mga igsuon kay iya biyang bulawan medyo ang tao nagatigong og bandi og ang kahimutan niya ang nagtuman kuno sa gabot mahimuot siya og iyang ihatag kaniya mga igsuon sa unsa atong pangayoon medyo ihatag gid basta unahon gid nato siya mga igsuon no og ihatag natong para sa Ginoo dili gid tayo mulaog sa Ginoo kay ngano ang atong kinabuhi atong gininawa utang bin ato sa iya mga igsuon na kita para anang nagtubo sa yuta mga igsuon magakaon kita na kuan man kanang mubalik gid kita sa yuta munang giingon nato mga igsuon unahon din nato siya mga igsuon kay mga tubang gid kita mga igsuon walay kawatan mga igsuon nga nahilangit mga igsuon kay nananaom sad ko sa kuan no YouTube no daghan may pastor mga igsuon nga kanang wala naghatag sa tithe sa Ginoo wala siya magmatinumanaw na kabalo siya sa pulong kawatan man siya diin pilno gyapon og kita gid tanan anaa sa pangulo sa iglesia sa tanan mga pastor ang uban mga pastor diya muhatag gid kamo og tithes o piring sa Ginoo kay ngano hayahay gyud ang mga magkanang matinumanon ka sa Ginoo kay ihatag gid ang tanan hayahay gyud kay mga birtik magid ang mga panalangin mga igsuon mo gay gamahanan bi ang Dios ug ato siyang atong ihatag ang para sa iyaha kay mga birtik man ang mga panalangin matingala lang ka maabot sa imo ang mga panalangin wala nimo dama mga igsoon makaingon ka Lord palangga gid kay ko nimo Lord kay ngano naabot sa ang akong gidesire Ginoo imo ging gihatag kay matinumanon ang Ginoo dili gid siya bakakon mga igsoon dili siya hiwi makalimot sa imo ug ikaw matinud-anon kaniya mga gustos Ginoo mga igsoon ug dirita sa 1 Corinto 13:4 ang gugma mapailubon og mapuanguron ang gugma dili masinahon dili tigpahuwad o ang gugma no mapailubon gid ang gugma mga igsuon og masinugtanon kita sa
Kay ngano anaa ta sa gugma. Magpailob gid kita para ang atong bana nga buutan sa atong bana usahay nga kuan kanang gamay ra hinungdan kita nga kuan nga magpailalom kita sa magpailubon kita ba munay gusto sa Ginoo nga sa unsay ibatok sa atoa dili man nato na sila kalaban kay ngano ang demonyo man ang nag-inject ana kay ang demonyo naglibot-libot ra og dili kita masinahon na uban ni Asinso na masinata kay ni Asinso sila dili ta masina unahon na to ang Ginoo kay ngano ihatag ra na sa imo lugar lisod ka karon mga igsuon no ug ato gid yung unahon ang Ginoo mga igsuon kay ngano dili ta masinangaan ni Asinso sila lagi bi kay wa man sila nangalagad makaingon ang uban niya udi man ka sila tigsimba pero ni Asinso man hoy mga igsuon huyupon ra na kaisa ra na huyupon mawala ang tanan murag ang mga kwarta ba na ay mga pako manglupad ra ang tanan mahanaw ra na basta dili mo unahon ang Ginoo na kalapait niya pong agi ana sa unahan mga igsuon kay ngano pagitaan mga nagbikil mga igsuon kay ngano walay makalabaw sa Ginoo mga igsuon ug ato gid sa unahon mga igsuon wa patay sakit hayahay pata ug dirita sa Numbers 14:9 nga dili lamang unta kamo malalison bato kang Jehova o magbalalison maigsuon ni mahadlok sa katawhan may tungod ni ining yutang kay sila ang tinapay alang kanato ang ilang mga salipdanan kuhaon gikan sa ibabaw nila ug si Jehova uban kanato ayaw kahadluki sila ug gamhanan ang Ginoong Dios para anin ni Joshua ug Caleb wala sila nahadlok kay ngano misalig man sila sa Ginoo makaingon man sila mga tinapay o makaingon lang mga tinapay sisiw kay mga igsuon kay ngano nakaingon lang tinapay lang mga kontra kay nakabalo man sila nga misalig sila sa Dios dili gid sila mahadlok kay ngano madaugon man gid sila dili gid sila mahadlok mga igsuon kay gamanan bigid ang Dios muna maigsuon nga musalig gid kita dili kita mahadlok sa unsay atong mga kuan bitaw sa atong kinabuhi maigsuon dili kita mahadlok kay naa ang Dios nagauban kanato mga igsuon ug dirita sa 18 sa Numbers 18 si Jehova mahinay sa kasuko ug margadagayaon sa mahigugmaong kalulot nga nagapasaylo sa pagkadautan ug sa magpaglapas nga dili gayud pakamattarong taong sad-an nga nagduaw siya sa kadautan sa mga amahan ibabaw sa ika-upat o si Jehova mahinay pagkasuko ang Ginoo makapasaylo sa ato nga malulot ang Ginoo maigsoon mahinay ang pagkasuko niya makapasaylo sila makapasaylo ang Dios sa ato sa unsa pa atong mga sala mga igsuon og kita mudagan kita sa Dios nga Lord pasaylo agid ko Lord ana pero muubi kita mga igsuon nga dili na ginato balikon ang kanang tinuyuan nga mga sala mga igsuon kay ang Dios maayo mga igsuon pero dili siya nahimuot sa pagkadautan mga igsuon kay ngano ang Ginoo balaan mga igsuon dili siya mahimuot siya ang iyang mata nagdalagan sa mga katawhan mga igsuon dili niya bantayan ang tao nga wala naglakat sa pagkamatarong mga igsuon ang gusto niya ang kabimutan niya ang naglakat sa pagkamatarong nga nagmatinumanon sa iyang pulong mga igsuon kay mo man ay gusto sa Ginoo mga igsuon ang iyang panalipdan ang tao nga namatinumanon sa iya muna giingon sa pulong mga igsuon sa naa sa Salmo maigsuon 91 nga mga matay ang libuhan ka anaa sa imong kiliran pero dili ko ikaw iapil kay ngano maigsuon ikaw nagmatinumanon man sa Ginoo ikaw nisalig sa Dios og dirita sa 1 Corinto 13:5 ang gugma dili tigpagpaburot dili bastos dili maakop-akupon dili masukanon og mali gutguton o ang gugma kuno noon dili tagpaburot mga bastos kaayo mga istorya og dili maakop-akupon ba nga uban nangilog og yuta dili man na mahimuot ang Ginoo nga ikaw moora na imong luna mangilog ka malapason ka sa uban kay naamang nagid akong ikuan maigsuon no nga
kami nagpalit mi og kaning kuan maigsuon yuta maigsuon no ang tagiya maigsuon maro kay maigsuon ang among gibayran 4,000 square meter maigsuon niingon man siya nga natingala mi gisukod na sa engineer maigsuon tan-awa gid kaning grabe gid ang tawo maigsuon akop-akopon sa yuta mangingilog ba mo bay kuan 4,000 among gibayran karon kay pagsukod sa engineer o dili na 4,000 sa dili man adya nalabay muhon mga igsuon ginuon giibot gid ang muhon mga igsuon kay sa iya ko to igsuon pero ang engineer namang engineer ba igsuon sa munang nakaingon gid grabe gid kadautan ang tao na kita magpailubon man ta kay ngano makaingon gid ta Lord gamahanan gid ka Lord kay naa kita sa pailob kami in taon Lord ikaw mamuhat sa tanan Lord pero karon mga igsuon na grabe gid mga igsuon pag ingon wa pagali diha mga igsuon ha na may nisurbi dito mga igsuon nga kuan mga igsuon nga ang amo laging yuta lagi mga igsuon mo kunoy nagustuhan sa dito mga igsuon ka lang bag-oy tukod karon mga igsuon nakaingon ako na nang gituan mga igsuon sa niingon ang silingan namo didto kay nisaka man mi didto di na hala ang inyo ra bang yuta nagustuhan nga magpasa lagi daw mi sa kuan kay nisubi daw didto magpasa mi sa mga kuan kanang mga requirements nagpasa mi maigsoon kay gitawagan mo mi kay tigaan mo nyag number sa among silingan dito maigsoon maghuwat lang gid maigsoon gani pero ako na nang gituan maigsoon kay gamahanan gid ang Dios pero ang among tag-iya sa yuta nakabalo nga abangan ang among yuta kay ako na magituan na pero nakaingon ko maigsoon siya nga day kanang brato ra ba inyong palit sa amuwa day kami gid ipasikiyo inkunong ayaw kabalakan nung ikaw may ipasikiyo pero grabe gid ang Diyos ba kay kita pay kita makan giibot pang mohon grabe ang demonyo nag-inject ba nakita may magpailob yun unsaon man gid maigsuon ana man gid ang gusto gid sa Dios magpailob una karon nakadungog siya maigsuon ko nung ay kabalakan nung kay maihatag man gina sa Ginoo nung amo gid kang tagaan og pa kuanong kay sa lagi day nani ingon nanon siya ang tag-iyahan ingon na lagi day kay barato ra gid ang iyong palit sa amo pud di na bagina ba unta isulti kay gihatag gid sa Dios ang kanang gikahimutan niya muna gid maigsuon no naong atong Ginoo maigsuon og dirita sa kuan sa 6 sa 1 Korinto 13:6 ang gugma wala magakalipay sa mga buhat mga dili matarong hinunoang nagakalipay kini sa mga butang nga matinadtudonon o malipay gid ang Ginoo nga magabuhat kita og matarong maigsuon nga matinadunon kita kiniya mugi gusto sa Ginoo maigsuon no ang gugma mapailob sa tanang butang mapailawom sa tanang mga butang nga maanintuson sa tanang mga butang o manintuson gid kita mga igsuon og dito sa John 2:14 og sa sulod sa templo iyang nakita ang mga nagabaligyag mga baka og mga karniro ang mga salampati og mga tigpangilis og salapi nga diha sa iyang pagpamatigayon o dili man ang gusto sa Ginoo magsimba ta kaniya dito sa sulod sa simbahan lugar sa duming adlaw sa kuan tigsimba maigsuon ba dili ta ang mo bitaw gikuan ang Ginoo gipang guba ni ang mga kuan kay na uban nagbaligyag mga baka iyang gipang kuan maigsuon na suko ang Ginoo kay kanang naa sa simbahan kay na magiko sa kuan sa una sa uban church bitaw maigsuon sister paliti ko aning kuan unya sister imbis mag-focus ta sa Ginoo mga igsuon dito na nung ka sa baligya kay ngano kulang sila sa kuan maigsuon nga dili gid angay mamaligya sa sulod sa kuan kanang dito na sa gawas sa sulod sa tigsimba maigsuon ba dili angay mabaligya kay ngano naabi gid sa John 2:14 maigsuon nga dili magbaligya gipangguba gani ang mga kuan sa Dios mga igsuon mga baka ang mga baka gipagawas niya iyang pambunalan nagbaligya sa unsa na may gipambaligya sa nagnegosyo nang sa sulod sa templo dili man gid mga igsuon didto mo sa gawas mamaligya kanang uban diha nga namaligya kamulong wali kamulong ka sister unya sister ha na dili mo na dapat mag-inana kay suko man Ginoo na mag-focus ta sa pulong sa Dios di ta mapuso sa baligya nata sa sulod na imbis ang pulong sa Ginoo nga mokuan sa tuwa sa tong pangisip dili kay ang baligya naman noon na dirita sa Proverbs 27:5 maayo pa ang badlungon sa dayag kay ang gugma nga tinago o kanang atong pastor nga badlong kanato mga igsuon kanang badlungon ta sa
pagwali kanang na siya giwali nga naigo ta dili ta madiskurahi ana kay tambal may maigsuon nga para nang baliko ba naman kitay kinaiyatanan para mo straight baliko ka nga sanga mo isip di ang tanan kay ngano mo may gusto sa Ginoo nga mo istriton gid ta niya na dili ta matanduga muundang na kog pangalagad kay igo kay ko tong pastor ay dadili man gid ta muundang pagpangalagad kay ngano mugay tambal gana idayagi gaili nga aron ang kwan idayagid ang mga sayop nato ba pagbadlong man na mga igsuon nga nganong maligsan ka usahay sa kanigali nga lakaoy nagitay kinaiya ba sakto gyud o maligsan gid ang tanan kay ngano naman biya gid ta nga nagitay kinaiya biganan munang ato ging iampo nga Lord ikaw gi magahari kanako Lord anaong gid nato maigsuon di kita muundan sa pagpanglagad para badlungon ang uban Kristohanon badlungon gali og naminaw ka nakabalo na sa pulong nagapoy kabit paghunom gid ana kay nakabalo ka sa pulong sa Dios na namisilingan diha na di gyud maayo ang yabod ga imong gabuhaton na nagsigig simba wala nimo gikinabuhi ang pulong sa Dios no dirita sa Proverbs 16:11 ang matarong nga bato ug ang mga timbangan iya man ni Jehova ang tanang mga gibugaton sa sako mao iyang buhat o mao yun iyang buhat maigsuon kay ipadayagid sa Ginoo kanato mga igsuon kay inigkamatay sa tao ipadayag niya kanato ang timbangan nga bato nga bugat ang sala og matarong ka ba mahibaw-an na bigid na ipasalida ra bigid sa Ginoo sa ato mga igsuon mo gid atong tingwaon higpit gid ang langit mga igsuon no lisod kaayo sudlan mga igsuon dili lisod og anaa ang Kristo mga igsuon og magmatinumanon kita sa pulong mga igsuon ang atong kahadlukan mo ang Dios nga dili kita magpasulabi sa mga sala aning kalibutan na kay ngano temporary lang gid ta aning kalibutan mga igsuon mga tubang gid kita sa Ginoo ug muugid ang atong isod sa itisok sa atong mga pangisip nga temporary ra kita ani matubang gid kita sa Ginoo ug ipadayagid sa Ginoo na matinumanon ka bisan pag Kristohano ng uban diha nga wala naglakat ang uban nagpadayon lang gyapon na dili gid kita magpadayon sa na ang gusto sa Ginoo mabunagin ta kay kita na templo balaan mga itag makasala gay mga itag pasaylo sa Ginoo nga dili tinuyuan nga sala nga sige lang tinuyuan nga sala na wala rabay halad mga igsuon ug dirita sa Proverbs 13:20 lakat uban sa taong magialamon apan ang kauban sa mga buang magaantos tungod di ana o maglakat sa taong magialamon mo magkahugoy-hugoy ta mga igsuon sa taong magialamon sa pulong sa Dios nga naglakat sad pagkamatarong balaan dili ta magpakig-uban ana mga igsuon sa mga kaning mga dili matarong mga igsuon kay matakdan man ta magpaghugoy ta mga igsuon matakdan ta dili nato sila kauban mga igsuon kanang naa magtutuo bitaw mga igsuon hugoy-hugoy gyapon ta sa inom na kabalo na ka sa pulong hugoy-hugoy nga dili man na gusto mahimot ang Ginoo ang imong paghigoy kanang magialamon sa pulong ang naglakat sa pagkabalaan og dirita sa Proverbs 14:2 katong nagalakat sa iyang pagkatulid nahadlok kang Jehova apan kadtong sukwahi sa iyang dalan nagatamay kaniya o katong mga tulid kuno naglakat kuno mga igsuon kanang mahadlokon ta kang Jehova kay ngano naglakat mata musa gali maigsuon magbasa tag sa pulong sa Dios matulid ta kay ang pulong sa Dios kuan man dara man ta makuan bitaw kada magdiditit ta sa iyang pulong mga igsuon dara man ta matulid ug katong sukwahi kuno sa iyang dalan nagatamay o tamayon gid ta mga igsuon dili sila ganahan di sila mahimuot sa ato mga igsuon kay ngano naman sila sa kalibutanon mga igsuon para nang inom mga kalibutanon kaayo mga kasalanan ba anan kalibutan na magpadayon sila ang ilang kuan sa ato nga dili sila ganahan sa ato kay kita maglakat murug dili sila ganahan pati guguy sa ato asad ang uban kay kuan man sila sukwahi digid sila mga igsuon og dirita sa 2 Corinto 6:14 ayaw ka mo paghiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtutuo diha sa mao na rang usa ka yugo kay usa may kumbuyahan sa pagkamatarong og sa dautan o dili kita magkumbuyan sa
sa mga dautan mga igsuon, no? Dito gito pagkahugoy-hugoy kay naa magid sa pulong mga igsuon, matakdan ka magid mga igsuon, lugar na istoryas lag dili maayo nga ikaw musumpay naman ka kay ikaw biya nagpakiguban sa ilaha nga mga kabastusan ana mukuha na lang sa di maka busa gali nga atong kaubanon jud ang kanang magialamon sa pulong nga naglakat sa pagkabalaan. Og sa 16 no, unsa may pakiguyunan sa templo sa Dios ug sa mga Diyos kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi sumala sa giingon sa Dios, ako mupuyo sa sulod nila ug magalayhok diha kanila ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawan. O templo man kita sa Dios nganong kuan man kanang ang Ginoo nagapuyo kanato nagalihok ang Ginoo sa atoa maigsuon. Kita templo maglakat gi kita nga matarong og balaan mga igsuon kay mo gigiingon templo para na uban grabe hygiene, grabe kay pero ababa, grabe ka bastos, pero grabe kay grabing limpyo Allah kuan pa ikapila pa mga ligo pero ang kinaiya yawan gyapon may lang ka sa hygiene pero mag-hygiene magidta kita tanan pero unaha sa ang espirituhanon nga bahay niya you must be born again mugi gusto sa Ginoo nga magpakatao kita mga igsuon kay patay man imong espiritu maigsuon na grabe nimong hygiene pero ang imong yawanon ang imong kinaiya mugi na atong unahon gi maigsuon ang espirituhanon ba nga bahin ka muubi ang tanan mga igsuon. Og sa Pilipos 4:13 mahimo ko ang tanang butang pinaagi kaniya nga gapalig-on kanato mahimo gid nato ang tanang butang mga igsuon kay naa gid siya mga igsuon no. Kay gamhanan gid ang Ginoo gamhanan mga igsuon og siya gid atong saligan mga igsuon wa nagilain mga igsuon og diri ra ko kutob no. So amen no. Ayahay gid kay no gugma gid ay ang kuan aya no kuan kay ang akong igsuon kay kanang sada kay ba mo ikatulog siya. Ah? Iyon ang ikatulog. Oh, on siya. no On siya. Sige, istorya lang. Istorya lang. ayahay gid kay no kay kung natas Ginoo ang Ginoo gyud kay gugma dili gyud ingon nga Ah. dili siya dili siya masuko no ayahay gyud dili to iyaha nga kuan ang espiritu to mga igsoon. So magamputan no. So yes Father God, salamat sa imong kabuntagon karon Lord Jesus. Yes Father God, salamat sa mga tanan nga members sa the Word of God Lord nga gihatagan na nimo og mga panalangin Lord og magadawat sila mga panalangin na sad karon Lord og salamat nga kay nagingon man ang imong pulong Lord sa Mateo 7:7 nga pangayo ka mo og paghatagan. Lord, salamat kay sa imong mga grasya Lord nga tanan sa member the Word of God Lord hayahay walay sakit milyonaryo trilyonaryo ug labi na sa among pastor Lord nga naglakat og pagkabalaan Lord. Salamat Lord nga hayahay kay media kaniya Lord nga diha ra gid namo natagbuan ang among kalipay hingpit nga kalipay Father God. Og Lord Jesus, salamat sa imong pagkabalaan Lord nga ikaw Lord ikaw ang Diyos Lord ug wala nay laing Diyos Lord nga among alagaran Lord. Og welcome ko ikaw Holy Spirit og karon dayon nga espiritu sa mga sakit, mga demonyo wala na moy luna, pildiho ka na Satan. Eternally defeated ka na. Espiritu sa mga pag kalibo o kanang mga distraction in the name of Jesus ay bahin nyo balik sa Hades wa kanay luna sa kalibutan in Jesus name amen. So may buntag sa tanan no sa the Word of God Spirit and Life labi na sa among pastor o sa kang Ma'am Dara Ma'am na by faith o kalimot no siyang asawa nga gwapa may buntag diha og sa iya mga anak nga mga gwapa og salamat no sa among salamat sa among pastor sa nagkalain-laing mga lugar no sa north, south, east, west no may buntag sa inyong tanan
og salamat sa mga member sa The Word of God sa batch 1 paingon sa batch 14 no. Hayahay kay ta diya kang Lord Jesus. So diri day ko gikuan sa Mateo 7, 8, 9, 10, 11. So, humingi kayo sa Diyos at bibigyan kayo. Hanapin ninyo sa Kanya ang hinahanap nyo at makikita nyo. Kumatok kayo sa Kanya at pagbubuksan kayo. 8. Sapagkat ang lahat ng humingi ay nakakatanggap, ang naghahanap ay nakakakita, at ang kumakatok ay pinagbubuksan. Kayong mga magulang, kung ang anak ninyo ay humingi ng tinapay, bibigyan ba ninyo ng bato? At kung humihingi siya ng isda, bibigyan ba ninyo ng ahas? 11. Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit, ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya. So hayahay kita mga igsoon, kung sa Ginoo lang yun, ang atong kuan mga igsoon, mga kay kita kung ang nasa kanang nasa Ginoo bitaw mga igsoon, dili gid niya tagaan og kanang pagsulay, dili niya tagaan og kanang problema ba nga, dili gid niya kuan kay ang Ginoo mga igsoon diha ka mga sa iya kay iya ginang ihatag ka, iya ginang ihatag sa imuha, dili gid kaniya unsa na malang gani ang inahan gani nga kuan kabalog hunahuna ba, dili ingon nga kuan kanang dili bitaw siya ang Ginoo kanang hustisya, dili siya dali masuko. So diha ta sa iya mo duol mga igsoon kay ngano hayahay gyud atong mga kinabuhi mga igsoon. Naamang gani mga pagsulay pero gikuan kara ana pero dili day ningon nga kanang dili day ka madiskurahi bitaw nga di nako ko ana kay di man natinod. Ang Ginoo mga igsoon espiritu. Munang ayaw gyud ninyo kuan nga magkuan mo kanang hayahay kay sa Ginoo ba kay nganong dili man nato sulayan ang Ginoo nga pulong niya, magbasa ta siyang pulong, makaingon mo nga, ang Biblia nga, gihimo lang. Pero ang kanang mga ribulto, mga igsoon, gihimo ra gyapon niya. Wa kabalo ang mga ribulto gihimo sa mga palahubog. Pero ang kanang ang Biblia, mga igsoon, kay gihimo na, gidihugan, naanay mga kuan, naanay pulong na sa Ginoo, dili na yun, gihimo lagi sa tao, pero ang Espiritu sa Ginoo, ang nagkuan na, ang gikuan sa Ginoo. So ang atog yung tumanon mga igsoon kanang maglakat og kanang pagkabalaan ba kay abi bitaw nimo mga igsoon kanang maglakat bitaw ka og kanang gugma hayahay kay tanan, hayahay kay imong kinabuhi kay abi nimo ang grasya mo kuan gid siya, wala kay kaligut-gut, wala kay kanang makuan bisag unsa na ka mga igsoon no, kanang dili gid ka madiskurahi ba kay ang Ginoo baya kay dili gugma siya, dili siya masuko. So maghinulsol na ta igsoon mintras mga buhi pa ta igsoon kay ngano ang Ginoo karon gi-allow gay niya ang COVID, tanan nga mga COVID kay ngano gusto niya nga mutawag mo sa iya ang Ginoo gamhanan. So gusto sa Ginoo nga daghan pang maluwas, gugma ang Ginoo mga igsoon. So kinahanglan magkuan ta sa iya nga magbalaan ta ba dili ingon ang atong mga unod nun ang atong tigbabaw kay kani mga igsoon kani sa kalibutan kuan ra ta diri mga lumalangyaw lang ta ba nga unya pag abot nato sa langit hayahay ang atong kinabuhi kay ngano ang atong mga gipambuhat diri sa kalibutan ipakita man na sa ato sa Ginoo kung nihimo kag kuan nihimo kag dautan imo man ang anihon mga igsoon. So muhimo gid tag kanang maayo balag kanang kuano nata kanang kay nana man kay ang Ginoo man gyud kay hustisya man gyud siya. So mga igsoon no kanang magbalaan gid ta mga igsoon kay ngano hayahay gid igsoon nakuha na gid kay sa una bitaw mga igsoon nga nabitaw mi tinuod gid ang kanang mga ribulto igsoon no nga kanang ribulto
kuan na siya, dili na siya kuan, gubot ang inyong pamilya ana. Ayaw gid mo pagtuo-tuo. Pag kuan mo pangita mo og kanang pastor bitaw nga naglakat og pagkabalaan. Kay ngano? Kung inyong pastor naglakat og pagkabalaan, mahisama man kamo sa inyong magtutudlo. So kamo karon gitudluan mo sa inyong kuan, sa inyong pastor nga wala siya nagsangyaw bitaw og kanang matinud-anon sa Ginoo. May bawaan man na ninyo igsoon kay kita baya iskuan baya ta ang Ginoo, templo ta sa Ginoo. Mahibaw-an ninyo na nga kanang dili mo prosper kanang bugat sa inyo habaw niya. Kanang dili bitaw mo hayahay, kanang dili gid siya maayo nga pagkakuan kay kung ang ikaw igsoon, kung ang imong pastor naglakat og pagbalaan, niyan ba ang Ginoo kay sa kalibutan kay ngano? Niyan siya sa kalibutan para maluwas ang mga tao. Wala siya si Satan niyan ni diri gihulog sa Ginoo kay gusto niya nga magkalapait ang tao. Si Satanas mga igsoon kanang gusto niya ba nga magkalapait ka? Munay gusto ni Satanas. Dili siya gusto kanang mga buhat nga mga kalapait. Kang Satanas na, dili na sa Ginoo, kay ang Ginoo, gugmaang sa Ginoo. Muna mga igsoon nga, magkuhan na ta, baka na bitong magmata na ta, ayaw mo pagkuhan sa mga katong mga kinanunuan nato, porque ba sila ka ng, dili maningon mga igsoon nga, o ka sila, may edad na, dili man na ingon nga lumbaan na. Kaya nga ito mga kaninunuan, mga igsoon, nakaambit o kanang mga sala, no? Kita tanan nakaambit o mga sala. Munang ni gani si Jesus Christ kay para, kano niya si Satanas, no? Pero, mga igsoon, ayaw mo pagdiskurahe nga kuan. Magbasa tag Biblia, kay ang Biblia, mao ko na ang pulong sa Ginoo. Nasa, kuan no? Ang pulong mao ang Ginoo mao ang pulong. So, ato ginang ikuan, mga igsoon, nga magbalaan ta, magbuhatag maayo igsoon kay si Satanas magkuano na siya magkanang dili na siya malipay nga kuan, magsige na siya kuan sa imo nga kana buhatan na kay ang yawa niyan diri sa kalibutan para manggubot siya kay ang Ginoo baya igsoon ga kuan siya igsoon nga anak balik na, no? Hayahay kay mga igsoon nga naglakat ta og pagkabalaan diha sa Ginoo kay ang Ginoo baya balaan. So makasala man ta mga igsoon pero dili ingon nga kanang tinuyo ba kay si Satanas man gyud muinjik man gyud sa tao, maglibot-libot gyud na si Satanas mga igsoon kay para makuan ka, madiskuray ka, pero ayo pagka-diskuray kay ang Ginoo naaman sa imuha, no? So mga igsoon, so hayahay gyud kay mga igsoon kay hapsay kay inyong pamilya, hapsay kay inyong makuan kay ningon ba ang Ginoo nga tabunan ko kamo sa akong kuan. So mga igsoon, ang Ginoo igsoon bisag kanang naa kasi galantaw siya sa imuha ba, wala na natulog ang Ginoo, wala na siya kapahulayan kay ang Ginoo kuan kanang kuan siya ba kanang ang kung kinsa tong nahigugma sa iya higugmaon niya munang kanang dili na ta maglakat og pagpakasala kay ang Ginoo mga igsoon kuan ang iya bitong mga tinun-an iya ginambantayan bisag naana sa bingit sa kamatayan dili gina niya ikuan ilahin gina niya nga tabunan niya sa iyang mga hamiling pako, no? Mga igsoon hayahay kay diya dili gyud ka madisgrasya igsoon, no? Ug dili gyud ka sad magkasakit unya mga gwapo mo mga gwapa kay naanak biya ka sa Ginoo, no? Naisama ka sa iyang kuan niya. Hayahay kay mga igsoon kung naa ka sa Ginoo kay lami kay mo mga pagkaon mga igsoon niya. Diha gid ka nimo makuan, no? Diha gid mo makita nga tinuod gid ang Ginoo ug ang Ginoo buhi ug ang Ginoo espiritu, no? So mga igsoon, so sa una mga igsoon, no, kanang kuan ka istanan kana bitong lay ko nga lahay kini siya, no, kay na valedictorian kuan, no, sobra kay ang kabret, grabe kay Ginoo, no, dili man day igsoon, no, dili ang
dili ang kaalam sa kalibutanon ang gusto sa Ginoo, ang imo paglakat sa pagkamatarong, ang kasing-kasing ang gitanaw sa imo mga igsuon, dili ingon nga dako kay ka, kuan kay ka kanang abogado ka, doktor ka, dili ang kanang kuan mga igsuon, dili ang kanang pagka makaalamon nimo sa kalibutanon. Kay ngano, mamatay ka igsuon, wala ka nabitaw mga sobra ka bright diha sa una mga igsoon no kuan kay kuhanga kay pero karon mga igsoon di jud ko muhanga ana. Mas muhanga pa ko mga igsoon sa kana bitaw mga tao bitaw nga mga nay Ginoo pa, bright pa na diha gyud ko muhanga mga igsoon no kay ang atong ang gilantaw sa Ginoo mga igsoon, ang atong kasing-kasing dili ang atong kuan. So taas kay atong kuan mga igsoon no. Atong oras na pa akong kuan so mga igsoon no. Hayahay kay tanan. So ihatag sa nako ni mga igsoon no. Grabe kay kataas ang oras mga igsoon. So salamat Lord Jesus. Kana. Yes, salamat So, kuan gud kay no, tamis gud ang pulong sa Ginoo no kay taas gud kay ang oras. So, ako lang gid silang gikuan nga kuan kanang sige go gud na nga mo sangyaw sa pulong no. So, taas man gid kay ang oras mga igsoon. So, kanang basta akong mensahe mabuo na lang gid kay ni. So, basta way lalain kun dili kinahanglan si Jesus ang atong dalan no, na sa John 14:6 siya ang dalan, siya ang kamatuoran, dili ta makaadto sa amahan kung di ta moagi kaniya mga igsoon no. Amen. So mao gyud na permente atong mapasidunggan no. So taas gyud kay ang oras. So lami gyud kay no kung magsangyaw ta sa pulong sa Ginoo. So inana no nga si Jesus gyud atong dalan, di ta makaadto sa amahan. So wala nay lain, dili na ta atong mga katong mga laing sampiton nga laing Dios, walay lain kundi si Jesus kay dili ta makaadto sa gingerian sa Dios kung di ta moagi kaniya o dili ta motuman sa iyang mga sugo. So the best gyud ang pulong sa Ginoo mga sister no kay Amen. taas gyud kay ang oras mga igsoon. Taas gyud So kayo. basta maura to ang akong mensahe nga sa John 14:6 siya ang dalan, siya ang kamatuoran. So dinhi gyud ta mosubay kang Jesus no. Kay tamis gyud ang mga pulong kay ang pulong ni Jesus gikan gyud sa Father God. So hallelujah kay taas man gyud ang oras. So magpasalamat na lang ko o mag-greet ko sa among pastor, maing buntag pastor o kang pastora Jima og tanan sa iyang mga anak o gwapo-gwapa mga buntag sa inyo ha kay taas gyud ang oras. Mag-greet na lang ko gikan sa pastor sa Manila, Bohol, Claveria og tanan member sa The Word of God Spirit and Life. Maing buntag sa inyong tanan. So, basta ang akong mensahe, si Jesus ang the way, the truth, and the life. So, mga igsoon, mao gyud na nga ibutang gyud nato ang mga pulong ni Kristo sa atong kasing-kasing, basa sa siyang pulong atong ikinabuhi kay ang ato ang pagkinabuhi diri sa kalibutan samara sa gabon mawala rata. So kinanglan ang atong espiritu may atong busugon. So musubay ta sa dalan ni Kristo Jesus nga atong Dios manluluwas o nag-ayo sa tanan natong mga balatian. Sis the best healer nga Ginoo. So mao gyud. So taas man gyud ang oras. So ako mag-closing prayer na lang ko. Salamat sa pulong nga gisabwag karon namo sa kahanginan, sa akong mga kauban, sa akong kauban sa pagtuo. So akong mga sister, salamat sa ilang mga pulong nga gikuan. Salamat Lord, salamat sa among igbalik ang dungog himaya kanimo Lord, gipasidunggan kanamo, gipasalamatan sa tanan namong kuan Lord nga gisunod kanamo Lord. Salamat Lord. Salamat nga mo nang giandam ang among agianan Lord. Gikural minimo sa 1,000 angel warriors sa among pagtabok diha sa karsada Lord. Salamat sa kinabuhi ni Sir Banson nga nag-assist namo dinhi og sa guard diha sa gawas. Salamat sa ilang kinabuhi. Salamat Lord nga imo ming gikural sa 1,000 angel warriors. Jesus, salamat nga imong gitabon imong hamil ning dugo sa among kinabuhi. Yes, Father God, thank you Lord. Thank you Holy Spirit sa imong pagtudlo kanamo Lord nga among gisangyaw ang imong pulong nga buhi ug gamhanan. Yes Lord Jesus, salamat Lord. Amen. Amen. God bless you.